Hello everyone, good afternoon mga ka-vloggers. Nara kong kumpos nga Bisaya version. Title Kung Mukanta Ta. Dinhi sa among barangay nagantos og way signalay. Tungod sa mga wifi, gipang taod sa mga balay. Siling ang adunahan na anay kompyuteran, mga dulaanan sa mga kabataan. Adlaw o gabi magantahay sila perme. Dili ra ba undangon kundi hapit kadlawon. Ilang mga silingan halos na di katulog tungod sa kalanog sa mga tingog. Kung mukanta ta, undangon lang natuog sayo. Di maayo nga palabian kay gabi na. Atong silingan di katulog tungod sa kalanog. Kung mukanta ta, atong undangog sayo. Adlaw o gabi magkantahay sila pirmi. Dili ra ba undangon kundi hapit kadlawon. Ilang mga silingan halos na di makatulog tungod sa kalanog sa ilang mga tingog. Kung mukanta ta, ato alang undangon og sayo. Di maayo nga palabian kay gabi na. Atong silingan di katulog tungod sa kalanog. Kung mukanta ta, undangon atog sayo. Kung mukanta ta, ato alang undangon og sayo.
Di maayo nga palabian kay gabi na. Atong silingan di katulog tungod sa kalano. Kung mukanta ta, undangon na tog sayo. Kung mukanta ta, ato alang undangon og sayo. Di maayo nga palabian kay gabi na. Aton silingan di katulog tungod sa kalano. Kung mukanta ta, undangon na tog sayo. Kung mukanta ta, undangon na tog sayo. Kung mukanta ta, undangon na tog sayo. Thank you po.